Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kanindot yun sa akong kaon, oy. Can't wait na yun sa adlaw sa among kasal. Unsa ka kun? Ako ning isukod. Tuo naman na nilang tinuhuan, oy. Nga di madayon ang kasal kung isukod ang wedding gown. Panahon pa man ang mampor nga tinuhuan. New generation na taron, no? Busa, isukod ko ng akong wedding gown. Tangtangon ko na kining akong wedding gown gikan sa manikin. Ang ngayon gid kayo ko iniron. Oy, hain na ba kinis inday hat? Oy, nga nagpaandam og merienda nga wala pa mo magawa sa iyang kwarto. Nibalik makakinig katulog. Ay, wala na. Mabugnaw na gyud maayong juice ron. Oh, mabugnaw naman. Bugnaw naman dahil ni kaayo. Ay, mainit na gyud ni ron. Ay, mainit naman. Mawa dahil ang kabugnaw ini, oy. Doon ko gani, be. Kay ako'y musamot og panambok ini. Kung ako'y tigsunod sa iyang di makaon nga merienda. Wow! Kaangayan ako di sa samin sa akong wedding gown. Kanindot kit sa akong wedding gown. Haong kayo kini sa kurba sa akong lawas. Ako bakit ni? Day, natulog kag balik, day. Ang mo merienda, day. Andam na. Si Daday. Pahukman ko usab si Daday kung angayan ba kunining akong wedding gown. Ay, nagbata pa di siya. Kaya niya may mga tunog nga nagpaingon din eh. Surprise, Daday! Daday? Nasiga mo ko na imong mga mata? Tungod ba kay angayan kay ko sa akong wedding gown? Mao ba? Na-surprise ka, di ba? Angayan kay ko, no? Heart! Nganong imo man tao nagisulob ang imo ang wedding gown? Dili pa man karon ang imuhang kasal! Akong gisukod, Daday. Haumgit kay nakot, no? Sakto, gid kaya sa kong lawas, di ba? Ako ang masakto gyud na nimo, day. Oy, kay ikaw may gisugdan, ana. Gawas ug ako'y gisugdan, ana. Kay luag yun na nimo. Kay puribuyag gitong akong lawas. Day, intaw, day. Hubua ka na, day, heart. Hubua, intawon ka na. Ha? Dili, ito maayo isukod imo ang wedding gown. Daan, day. Oy, kay... Di madayon ang kasal? Ay, naibaw ka naman, di, ay. Nganong imo pa man ang taon ang gisukod, day, heart. Oy. Tungod kay dili ko mutuon ni anak Daday. Bisan pag magbakyo, madayon kyud ang among kasal ni Derek. Is pati nga, mura man og tao. Tawag ron. Bay, bitaw bay, mura man kag usa sa mga bodyguard sa presidente ana bay. Oh, Tinuod ka, bestoy? Huh? oh bay. Bodyguard sa presidente sa kapilya ba? Ay, klaro ba eh? Hinunumi ba ya? Saman. Bodyguard ako ba eh? Kinalang isog ako. Astig ako. Pisiun di ka ron. Oo, bay, ato lang pangisog sa makasa unya sa imong amo nga insect. Ayaw lang nako bay noon sumtaw kay. Aw, testingan ta nato ba? Kung unsa ka kaisog. Usa pagtuon mo nako bay. Tester? Bitaw ba? Unsa man? Di na ka ko biyayo ni Day Carla ining akong pamurma. Spotting naman kayo ko. Oo, mura ka nagog tao tan-aw na na oh. Aro ba? Mura ligag tao. Bay, ay bitaw bay. Nausab gid imong pamulma tungod anang gisulob nimong pulo. Apan ang problema bay. Nausab lagi ang imong pamulma pero wa gid taon mo usab imong itsura bay eh. Unsa? Oh yeah! Ang imong naong bay ba? Mao man lang gyapon bay. Mao lang gyapon. Dinsyo lang gyapon. Nag kay. Sana? Tininood naman to bay oy.
Usman. Kasulid ba na kinumo ni mong karahuwa ka? Aw, sakit eh, bay. Sa ato pa, andam na gid akong mabodyguard, bay. Sa? Yes! Bodyguard ako! Paita ni mo ba yun? Unsay pagtuon ni mo na ako? Punching bag? Gihimo man ko ni mong testinganan, oy. Oh, paita! Eka desyo ayaw mandekad live. At dili ko ka na dohmo-dohmo. Kato ako na level, lipong ko sige. Sige, dohmo-dohmo auto. Eka di magkakat-on live. Taxi driver mo ko sa una, sir. Niundang ko kay aninda ko tempura o quick-quick. Kiingnan ko sa babae ako na ibgan nga, ni mahok ko itis panok. Motong nagkargador ko sa carbon. Ingnan magyapon ko nga, di siya gusto kargador sa merkado. Moto nga, nakita kong pahibaw sa gawas imong tindahan nga nag-wanted mong driver. O nasuway kong pang-apply, sir. Taas topak Ay, base na lang. Kung karon, Tobak. sporting na ko. Taas topak. Limpyo akong tanahon. Magustuhan ako sa babae kaya akong nagustuhan. Mobo pangutana, taas topak. Ah. Ingon ana di ay. Ako tabang sa imo. Sa unsa, sir? Nga, imo mauyap na imo kiingon nga, babae imo ipkan. Ha? Tinuod ka, sir? Mane! Mane mo diha! Bago pa ning luto akong mane! Mane! Mane mo diha, oy! Psst! Oy, mane! Aron, mahihalin ako! Kakining tinduruha! Wa gyud mane! Palit na mo sa akong mane! Aron ko magka mane! I need your money! Sabaan ni mo! Nagpabalapli na bitaw ko! Garaas na ning datuwa, oy! Salig lang nindot og sakyanan! Bay, Stoy! Sakay diri, bay! Bay Dinsyo? Ikaw na! Agad mo bay? Kanindot ko na ni mong gidayban sad bay, oh? Sinaw mo Askang kayo? datua day sa amon akong insik, bay. Nag-adto ko sa bay. Ha? Asa man siya ron? Ha? Tuwas ng tindahan, bay. Kung nagyatod. Di mo ko makapark og dugay to sa tubangan sa tindahan. Maong, naglaroy-laroy ka. Usaon man pagkahali ni akong maniron nga imo mo kong gipasakay ni imong gidayban nga sakyanan. Kuyogis ka, bay. Asa man ta? Ha? Gihatagan ko og advance nga sweldo sa insik kay tabangan ko niya sa naibgan akong babae. Ha? Oo nya, nga nang imong kong gida. Di mo ko makapark sa may Freedom Park, bay. Ikay kanaog aros papalit og buwak alang kang Dekarla. Ha? Iba nga, matod mo nako. Si Bay Pangkoy, magkatagan og buwak kang Katliya sa Primero. Ug sa kadubayan, nagustuhan siya sa anak sa mayor. Ay, maulagi. Unya, usaw man akong tindang man eh. Linungag ba yan eh? Og di ni mahalin. Aw, mapanaos gud ni. Ay, pagreklamo, bay. May atraso ba ka nako, ha? Ako na mahinoy na itraso ni mo nga ikaw pa'y ako pa'y nakatilaw sa imong kinumo kaninang buntag. Unya, ako na itraso ni mo. Huwag batos mo atraso ko, bay. Usan lagi tayo akong atraso ni mo ay? Nalimot ka. Ha? Nasuko og balik na ko si Carla. Wala ko tagda, tungod di mo. Tuna ng baba di mo. Nagtunay no si Carla nga mga naong takwarta. Ha? Una, ang tabangin kong mabalik tong lambing ni Carla nako sa dito pa sa ospital. Ikay palit og buwak sa may Freedom Park. Unya kay nangluod ba malagi ko sa imong gibuhat na ako kanina buntag. Sakit pa ba yung kutok-kutok ko ha? Ay kabala ka na. Malimot na lagi ka kung makakaon na ka. Ha? Pakanon ko ni mo bay? Hmm. Libre? Aw, kan na. Di na gyud magsakit akong kutok-kutok anak bay Dinsyo. Oh. Diyan na bay. Oh, dalga na ta. Maubo ko na buwak ka, bay. Kay buwak man bitaw ni. Oh, red roses. Nagpasabot sa dako mong gugma kang Dekarla. Aw, ang boto ipasabot ba? Mao ba ginang pagka-arrange? Kaayo ini Dili ni bouquet of flowers. Basket of flowers gid ni. Mao ba? Wa man sila bouquet ng daan dito bay. Napamanto sa bakat nga tumugikan sa busay. Maayo nang gani kay nakalabay ko ining arrange ng daan sa basket. May ribbon pang dako. Ug akong gipasuwatan gud sa imong panganya. Gikan gud ni nimo bay Dinsyo. Ay,
Day, balik sa tas nating gawin eh. Ninda sa ukay-ukay din sa carbon. Sure kang kaya na nimo ang hila? Basin ba yagi pugos lang nimo imong kaugalingon ha? Da, Wa ba yag gyud unta tapog sa ni Ti Elvira sa pag-duty? kaya na lang. Naayo naman yung bukton ko. Napusilan na biyan eh. Nung naayo pa man ko eh. Kapoy paninda eh. May tato napusilan lagi kung maayo. May pang nalubag ng bukton ko. Patay ka. Adi lang mamatay. Para Marang kapahuway bukton. lang paninda ba? Aw. Pero da, saan naman? Wami ko mapusilig. Hurot. Nabili mo ng usa. Wami gamit ng usa. Di ipaninda ko ni. Usa pa, maawaw ng beauty na ako dayo eh. Di Elvira biya nagbayad sa tanang gasto na ko sa ospital. Nya, wagi ko niya pabayra bisag piso na lang. Ay kay matod pa niya lagi. Nga nahitabo na nimo tungod sa nahitabo sa iyang bahay. Ug nahimo ka pang saksi sa nahitabo. Malagi, saksi lagi ko. Nga wagi ko kakita sa laong si kriminal kay nagabunit man. Ang bayhon na gini ako naklaro. Nga si Derek lagi. Di lagi! Lo, uy, masuko man ka, Uy! uy. Ito mahukom dayon day, uy. Ay, sa maranday ko, no. Hinay. Di ta maghukom dayon day. Kabasik, parehas lang body belt ni Derek ba? Apan, di gid mawang naong. Wa na lain pa ang hila. Kadturog yung Derek. Kay siya ba ang katapusan ni gamit sa sakyanan ni Ti Elvira? Kay kunuhay, mapauli siya sa bahay raman limpyo. Limpyos iyang mata. Nalimpyo siya day, uy. Limpyo ta ng alahas ug kwarta ug ang mahalong butang ni Day Elvira. Ay baga gyud siya naong. Siya na gyud ang naghimo ato ang hila. Gawas kun may nakit-an tang patay nga lawas ni Derek ha kay Nya, nakaingon gyud tang di siya. nya ano ako may kuno nimo. Maman man to. Istorya raman ko. Oh, sige. Pero abin mo idlas gid siya day. Kay wa pa gid ka-report nato ang mga pulis bahin sa kriminal. Wa pa gid sila nakpan. Mulugwa na siya sa adlaw sa kasal ang hila. Hala, we. Halabit na. Nagtugi day kang si Derek na katong nagpapublish sa newspaper nga kaslunday. Dito na ko ibaliwala ang pagduda ang hila. Wala. Sa adlaw niya silang kasal, magdakog usa ka batalyong army aron maay mo dakop kang Derek. Unswa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!